Chapter 12. Hebrews chapter 12, 27 and 28. Thank you, Lord. Hebrews 12, 27 and 28. And this word, yet once more, signify the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Wherefore, we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Kining sultiha sa makausap-usap, nagapasabot nga pagakuhaon ang bisan unsa nga makayong ka. Ingon nga mabutang nga binuhat ka. Aron kadtong bilis matayo, ikapabili. Busa, magpapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat o kingharian nga dili matarod. O tungod niana, ihalat na kadto sa Dios ang mga pahimuon nga pagsimba nga inubanan sa pagtahon o pagkahadlok. May request the favor of Pastor Kevin to please pray ang sa additional na pagpanalangin mga igsoon. Hallelujah sa mga pulong sa Diyos na atong pag-asawaan karon. Atong inupo atong mga ulong itim atong mga mata. Lord Jesus, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Bato kami Ginoo sa pagpanaon Ginoong Dios. Hallelujah sa mensahe nga gipabot sa katapusan kanato karon ang pagdasi, ang pagpahinumdum. Hallelujah pagtulid sa katapusan namon Ginoo na sa tanan sa amang pagtuo nga magatubo kini magauswag kini. Lord God, ang mga lagad, Pastor Richie, kundi Ginoo, nagaila sa iyang kaugaling, luwa sa ikala, luwa sa ikibalo, luwa sa ikahimo, kumala ka Ginoong Diyos. Dihugi siya karon, in the name of Jesus Christ, itugod Ginoo nga magapanultis siya, sumala sa magpulutan, sa limuhang balahang Espiritu, Ginoo, hallelujah nga magapamuhat ikaw, na makusganon sa matagusan namo karon, ug ikaw magapuno sa matagusan namo, kasing-kasing, hallelujah, ang matagusan ma-enjoy namo Ginoo ang pagkabatyag Ginoo sa imong gahom sa balahang Espiritu managdalipay kami nung magawas kami ng imong dapit malasigon malawagon hallelujah samtang kami nagapadayon sa mga panaw sa pagkagustuhanon Ginoo dalay ko ikaw sa walay katapusan hallelujah mamuhat ka ng musganon o mamuhat ka ng gawasnon sa mga kasing-kasing Ginoo. And to God we all the glory in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you, Lord. I'd like to preach this morning entitled that says, when your faith is shaking. Amen. Praise God. Sa dili pa ka mo lingkod. Praise God. Inalimuhang katapat. When your faith is shaking. Thank you, Lord. Sa diha ang imong pagtuo pagatay ugon. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. So, brothers and sisters in Christ, no? Tuguti ko nga magawali ka ninyo karon sa kinasing-kasing. Amen. Amen? Akong gipangayo ang inyong atensyon. No? Ang iyong focus mga igsoon sa pagpaminaw karon sa pulong sa Dios. Because I believe na Ginoo mga igsoon naghatag siya mensahe ng tagusan nato karon para kita lipunon. Amen. Para kita nasigon mga igsoon labaw sa tanang hatagan ug dakong paglaom pinaagi sa iyang mga pulong. Amen? Praise God mo sa kinasing-kasing ako nga ihangyo ninyo o kinasing
kasing sa mga magbuhagi karon mga igsoon. Praise God. So ako ning sugdan sa usa ka pangutana. Praise God. What would remain in your life if everything you counted, praise God, hallelujah, or was shaken? So, unsa may imong buhaton? So, what is your response? No? Unsa may imong tubag? Unsa may imong himuon sa diha nga ang imong mga gikuptan karon, kanang mga butang na anaan imo karon, praise God, hallelujah, pagatayo ko. No? Sa diha nga diin gisaaran ka, praise God, adunay mga nindot nga mga saad, adin milaom ka, mituo ka mga igsoon, ug nagdahom na ka, praise God, ug sa diha nga nagapaabot na ka mga igsoon, pag-abot sa panahon, apan di pakyas na. So, unsa may imong response? Nga diin sa panahon, nga diin anak ka sa dakong panginahanglan. Sa diha, diin, praise God, hallelujah, left and right, halos mga igsoon, imo nang gilingi, imo nang gitanaw, at ubaban sa luyo, niya wala na kay pag-atuan pa. Praise God, unsa may imong response? Unsa may imong tubag, diin mga igsoon, nga diin sa panahon, praise God, nga diin ang tao nga imong bisaligan, ang tao nga imong maasahan, ang tao nga imong mapagkatiwalaan mga igsoon, sa panahon, sa pagduol nimo, unya, praise God, sa diha, na binuon na ka diha, praise God, aduna siya pagbalibad diha nimo. Hello? Praise God, nga tumunod na ito na Ginoo mga igsoon, at pagpapalan nimo. Ang mga pagpapalan ng Ginoo mga igsoon, ay position. Praise God, hallelujah. So that's what the book of Hebrews na diin gi-address diri nato mga igsoon. Nga moabot ang panahon nga ang tanang butang, praise God, hallelujah, kining atong mga makita mga igsoon pag-uyugon sa Diyos. Gani bisan pa ang mga bukid mga igsoon, ang mga binuhat sa tao mga igsoon, moabot ang panahon nga pag-uyugon ni sa Diyos. Praise God, tay-ugon ni sa Ginoo mga igsoon, o nagtuo mo nga dili lang ang mga bukid mga igsoon mo'y pagkatay-ugon, dili lang ang mga building mga igsoon, nga doon ay mga linog karon, praise God, nga atong mga madumog mga igsoon, bisan pa, hindi katapusan mga adlaw mga igsoon, ang atong mga pagtuo, pagkatay-ugon sa atong buhay ng Diyos. Naman namin ito pagpakan at ulit ng Ginoo mga igsoon. Og sa to say, gadin walay iksintid nato ni. Bisan pa unsa ta kagamiton sa simbahan, unsa ta mga igsoon, praise God, hallelujah ka, praise God, ingon pa dako og pagtuo, di ta iksintid bisan pa ang mga pastors mga igsoon alagad sa Ginoo, pagkatay ugon sa. So the believers were facing persecution, losses, broken relationships, but God was not silent about it, but He reminded them, praise God, na diin ang atong mga pagtuo mga igsoon, iyan yung pagkatayuan. Iyan yung pagkasulayan mga igsoon ang atong pagtuo. Labi na rin katapusan mga adlaw mga igsoon. That's why nagpahimang siya sa iyang mga pulong nga inigbalik unya nako. Makatablag ba ako tao nga lula ba'y pagtuo? Kung sa atong sinuroon mga igsoon nga ang atong pagtuo diha sa Diyos, praise God, nagapabiling kini nga intak, nagapabiling kini nga lingon, nagapabiling kini nga anaan niya, despite mga igsoon unsay atong masinatian, despite unsay atong magian, dahil magpabiling ang atong pagtuo o pagsakit sa Ginoo. Ang mga tumapakan ng Ginoo mga igsoon, thank you Jesus. Yes Lord, hallelujah. O ang problema ba yung mga igsoon, usahay, pagka sulayan ang atong pagtuo, dili panahon mga
igsoon nga dasita. Hallelujah. Come on. Tupapakan ng Ginoo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. So, just like sa mga disciples ni Jesus Christ, no, iyang mga tinunan mga igsoon, ato makita sa Matthew chapter 8, kadiin sa wala pa sila mutabong mga igsoon sa pikas lanaw o sa pikas nga barangay o sa pikas nga isla, nag-enjoy na ang mga disciples ni Jesus Christ sa iyang mga tinunan mga igsoon sa pag-witness sa mga milagro. Grabe mga igsoon, ilang nakita ang mga milagrosong buhat sa Diyos. Mga milagro maghihimo ni Kristo mga igsoon. Grabe. Ilang na witness, ilang na saksihan, ilang nakita mga igsoon. O sa diha na humana ang ministry na ito, dapit na mga igsoon ni Kristo. Muna nga, ni Mando si Kristo at ito kanila na mutabok kita sa pikas na balangay o pikas na isla. Praise God, hallelujah. O sa ilang pagsakay mga igsoon, praise God, hallelujah. Praise God, ang mga disciples mga igsoon, mga tinunan dito sakay na sa maong sakayan. O ang atong Ginoong Kristo mga igsoon dito lang sa tuyong babahin sa maong, praise God, baruto o pamut o bangka mga igsoon. O pag-abot na diha sa tunga sa laot, hello, nakasugat sila mga igsoon o kusog kaayo na urus. Kusog kay hangin mga igsoon hangtod nga may dagko ang balon. O sa ilang pagkakita, nangalisang sila, nangaratong sila, nagbanig sila, na mga matay kataliin tanan. Praise God, without knowing, ilang nakalimtan mga igsoon nga ang Kristo mga igsoon, ang bubadlong sa harin, ang bubadlong mga igsoon sa mga dagkong balon, ilang kauban, sakay ni atong makuta, ilang ikalimtan mga igsoon, na din sa mga Praise God, hallelujah. Ilang nakalimtan mga igsoon nga ang Mesiyas, no ang Kristo, praise God, ang maghihimo sa milagro mga igsoon, ilang kauban. Come on. Ito kung papagan ng Ginoo mga igsoon. Amo na papagan ng Ginoo pag ang salita tayo to Jesus. So we experience a storm on the Sea of Galilee. So the storms of life literally becomes the real test of our faith. Atong hinumduman igsoon ko nga kining mga bagyo, kining mga unos, kining pagtayog sa atong mga pagtuo. Hello, muli pagsulay mga igsoon, sulayon yun ang atong mga pagtuo. Hello, natupapagkat na tayo ng ito mga igsoon. Praise God, because the storms of life really becomes the place where we are challenged to practice our faith. Hello? Amen? Ang mga bagyo, ang mga unos, ang mga pagtayog mga igsoon sa atong mga kinabuhi, maunay, himuon mga igsoon nga dapit, galiin, i-challenge ta. Praise God, hallelujah, galiin, atong ikinabuhi, atong i-practice ang atong mga pagtuo. Praise God, maunay panahon mga igsoon, muna himuon sa Diyos, galiin ang mga bagyo, ang mga pagtayog mga igsoon, ang mga unos sa kinabuhi, maunay himuon nga ma-practice, praise God, ma-exercise, praise God, ang atong mga pagtuo. Come on, hallelujah, tayo ng Ginoo, natupapagkat ng Ginoo. So the real test of our faith is not in the place of worship. Hello? Ang tinutangay na pag-sukod, pag-test mga igsoon sa atong pagtuo, dili sa panahon na naata sa panimbaho. Right. Dili sa panahon mga igsoon, galiin, praise God, hallelujah,
excited kay ta mga igsoon, praise God, nagdagandagan na, praise God, hallelujah, excited kay ta na nakabagyag sa Ginoo. Dili ka na diha nga panahon sugdon mga igsoon, itas ang atong pagtuo, kung dili sa panahon na diin, praise God, naata sa bagyo, naata sa unos, naata sa pagtayo, mga igsoon, diha sugdon ang atong pagtuo. Kaya kung na yung mga Kristohanon na praise God, nagalipindi ang ilang pagtuo, kung ang malibawang nindot, mudato ang ilang pagtuo, kung ang mga pagdaig nindot, ang mga pag-worship nindot, nagtaas ang imig sa pagtuo, aman sa tinunanay, ang pagtuo mga igsoon, praise God, hallelujah, praise God, anha ang masukod, kung naata sa bagyo, o unos sa tinamuhi. Tama natin papagpakan ng Ginoo. Praise God. So the real test of our faith is not in a place of worship. Hallelujah. It's in a place of living its day. Amen. Na sa panahon mga wala ito kayo magtuon. Kaya sa panahon mga praise God, nakasinati kay balatian. Kaya sa panahon na mula kasabong ay una-una o wala kakabalang unsay ang ay mumuhaton. Sa panahon nga rin, ano na kayo na mga question mark sa imong una-una diha. Sa panahon mga igsoon nga naala sa lakong panginahanglan. Amen. Mauna, mga igsoon, ang dapit nga diin, di ba, gisulayan ka. Di tayo ka mga igsoon, praise God, hallelujah. Praise God, the real test of our faith is not what we say we believe, it's how we behave in the face of death terms. Hallelujah. Yato ko na yung mga igsoon. Yes, hallelujah. The real test of our faith is not in the place of worship. It's in the place of living its life. Amen. Nagagawad lang natong struggle sa financial, diha kasugod. Nang temporarily mawala ang trabaho. Praise God, nindot tayo tulong kabuhan, upat kabuhan, nindot kayo dagan sa mong trabaho, enjoy ka sa mong trabaho. Ya sa kalit lang, praise God, mahutangan ka trabaho. Nya, praise God, muwan pa yun. Praise God, na-timing pa yun nga, kanang mahutangan ka, temporary ka trabaho niya. Praise God, ano na sa ilang ng mga balay runun. Praise God, imong anak. Praise God, ano na yung nagkalain nga, di pangayon halin mo. Praise God, ato minutuman na maigso. Praise God nga, muna yung tinuod nga pag-talipog. Sa atong pagtuo. Amen. Praise God, katulong na yung ito kapagaling mo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. So God does not shame our lives because He enjoys watching us suffer. Wala di tayo sa Ginoo nga itong mga kinabuhi at itong mga pagtuo. Kay President gusto sa Ginoo nga mag-enjoy siya, magalingaw sa tanaw na itong mga mag-antos na. Hello? No, ano na tayo mga sufferings karon nga ato na sinabi mga igsoon. Apan sugilan ko ikaw, wala magakalipay ang Ginoo nga nagsulong nimo, nagtanaw nimo mga igsoon, kundi nag-ingon siya, anak, kung imo na ning malagpasan, anak, kung imo na ning overcome sa imong pagtuo, ano na ko'y dakong ganti, ano na ko'y dakong reward, ano na ko'y nakapalos, ano na ko'y nakapanggan. Kaya niyo, mga nangyayari at pagpapagpakan ng Ginoo mga igsoon. Thank you, Jesus. Ito papagpakan ng Ginoo. He shakes things so we can see what's truly eternal. Ang rason na nung iinalay mga pagtayo, praise God, ay mga pag-test, mga igsoon sa itong mga pagtuo, para na atong makita unsay mga butang nga eternal. Unsay mga butang nga mulungtad. Unsay mga butang mahinungdan.
usahay ang atong mga panguna-una, atong mga kasing-kasing, ang atong mga kabalingon usay makafokus na ta sa mga butang na dili unutan. Murag naka-focus na ta kini. Apan atong nakalimutan na mga igsoon nga kining atong pagkakristohanon aduna tay labaw. Praise God, nga atong gitanaw, labaw nga atong adtuan, labaw nga atong sination, labaw nga atong praise God nga pinagtiguhan nga mao mga igsoon ang kinabuhi walay katapusan. Kining tanan total sa kagutan, lumalaway lamang kining mga igsoon. Apan praise God, kining kinabuhi dayon nga aton, kining kinabuhi walay katapusan nga atong naamton mga igsoon. Mao ni hangtod sa hangtod mo sa ayat pagisi. Gusto mo yung mga sinati ko only a temporary. Gusto mo yung kasakitan mo karoon ng sinati temporary. Gusto mo yung pag-antos ng mga sinati temporary. Gusto mo yung financial struggle na yung mga sinati temporary na. Apan ang panalangin sa Diyos walay katapusan. Apan ang blessings sa Ginoo walay katapusan. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Yes, praise God, you trust your job, your savings, your friendships, but it all is removed. Dahang musalig na sa imong kwarta, musalig na sa imong mga praise God pundo sa bangko, musalig na sa imong trabaho, musalig na sa imong praise God maayong karelasyon. Praise God, hallelujah. Praise God. O kining tanan kuhaon, is your faith still standing? Ang imong pagtuo magapabiling bang mubarog mga igsoon? Is your faith strong enough to trust God? Praise God, hallelujah. Despite mga igsoon sa mga sufferings, praise God sa mga circumstances, is your faith strong enough to trust God even in times of shaking? Sa panahon nga karon ginauyog jud kag maayo, sa panahon karon nga gisulayan jud ang imong pagtuo karon, praise God, is your faith strong enough to trust God even in times of shaking, even in times of testing? Naapama ang imong pagtuo, praise God, nasa Ginoo. Come on, hallelujah. Tunay ka ng Ginoo, exalt the Lord. Yes. Sometimes God allows friendships to fall, positions to end, and plans to collapse. So that in the end, only what's eternal, your faith in Him remains. Hallelujah. Kaysa liha ang ato na ibutan atong pagsalig, wala na atong pagtuo sa Ginoo, na nasa atong kwarta, na nasa atong trabaho, na nasa atong mga hinipusan, na nasa atong negosyo. Praise God, hallelujah. Praise God, wala ako mag-ampo, wala ako mangandoy. Sometimes tugutan sa Ginoo mawala na, ganang imong gisaligan, mawala na. Ako, dalawang ka, pagbayan sa Ginoo, ayaw na sa Ginoo. Ayaw na sa Ginoo. So in the book of Hebrews, chapter 12, reminds us, praise God, of when God showed about Mount Sinai. Kaya gitay og mga igsoon, the earth trembled when God speaks. Kani sa atong Sunday school, ipasimunahan mga igsoon, praise God, na
The world is void and without fruit. Praise God. But when God speaks, praise God, may mo nakita na. Praise God, sumuna nga, atong hinumduman mga igsoon, gikontrolar sa Diyos ang tanan nila. Amen. Sa panahon ng murag, mabisi na ta sa panahon ng murag, wala na itong nauna sa Ginoo, murag wala na ito tagaig. Bili wala na ito tagaig. Importansya ng mga igsoon ng Ginoo, ang panibaw ng kunatong sa Ginoo. That's the reason why. Nga sometimes God allows things, mga igsoon, those things to happen. Praise God, para nga mapabalik na niya. Amen. Ngayon tayo ng Ginoo, mga igsoon. Praise God, because His goal is not temporary comfort. Yes, amen. His goal is eternal glory. Pagkuhin na son, nga ipahimamruan ng mga iso sa pulong sa Diyos na ayaw ipaylo ang temporaring pag-antos sa walay katapusan na lipay. Pinag-atong na sinatian, temporaryo, hamubo, walang pinino mga igsoon, habang nadunay walay katapusan na lipay. Ang nato, pinasa gamot sa Ginoo. Gamot ang tayo na pagpakay ng mga praise God, hallelujah. Siguro, ano na yung mga nagnegosyo din eh. Ginagmay, usahay, gamay pang negosyo, gamay pang kapital, talong po din. Amen. Marumay sakit sa Pinoy. Siguro na nagpapalir-palir din sa trabaho. Labi na karoon nga sige puti mga igsoon, sige buang dagat atong mananagat ani. Palyar sa mga igsoon ang pagpanagat. Nya, mapalyar po ang tiyan. Meron ba ang tag, pwede lang inyong tiyan? Unya na lang kagutom, maglinaw na. Mas na di na kami pwede. Amen. No? Tapi nag-naakay, di mo ka baboy. Kung nagbuhi ka, mas lalas wala ka sa tao. Nagkukuto mo ng mga igsoon, tanang silingan, may baho. May pakita ng mga tao, mga igsoon, kaya itong silingan, luhaan yun na kay baho, hindi na sa kay baho mga anak. Ipanggutom na ta, kapag sa nagbuhi tag hayop. Tanang silingan din mo makabaho. Amen. Praise God. So, ano na yung mga panahon, mga igsoon, na ato na yung masinatian. Right. Amen. Kaya mo na yung pagtayo, mo na yung pag-shake mga igsoon, mo na yung pag-test, no sa itong mga pagtuo. Come on, hallelujah, man. Ano na yung challenge mga igsoon sa itong mga kasing-kasing karoon. Praise God, ano na yung mga challenge. Praise God, so when there is no applause, when there is no money, more money, when no one notice what you do, will your faith will stand? Sabi na sa itong mga young people diri nga doon mga ministry. Sa imong gibuhat, gitrabaho na tumatong sa Ginoo kung nobody's appreciating. Wala rin na makadawat o mga applause, mga compliments ng mga tao. Praise God. Ang imong pagtuo, pabilin ka ba na magatuon na sa Ginoo? Amen? Amen. Praise God, atong hinumduman mga igsoon. Unsa ka importante ang atong pagtuo na magpabilin kining ligon. Magpabilin kining intact mga igsoon. Praise God, because as our faith is activated and no longer asleep or no longer dormant, it comes alive. Hallelujah. Praise God, and miracles happen. Ang
in faith? Amen. Hello? Praise God, hallelujah. So kung gusto ta milagro mga igsoon nga magkahitabo sa atong kinabuhi, atong siguroon nga ang atong pagtuo mga igsoon buhi kini, atong siguroon nga atong pagtuo mga igsoon nagapabilin kini. We will see miracles. Amen. When faith comes, magkakita ka mga igsoon o mga milagro. Praise God sa diha. Gadiin nga itong pagtuong buhi. When faith is activated, healing happens. Needs are met and people are lifted above the burdens and storms of their lives. Bisan pag-unsay bagyo, bisan pag-unsay unos, bisan pag-unsay pagtayong, kung ang imong pagtuong, ito magpapilin, magpapaugon ka, magmalipayon ka, maglalabusong ka, o malahutay ka, sa mga pagpapalagyan, diha sa Ginoo. Come on, ato pagpapalagyan ko, guys, ato pagpapalagyan. So if you activate your faith, there is an explosion of healing in the house of God. Amen. Kung ako lang ko nung palihupon mga igsoon, buhion na natong pagtuo, ano na ko nung explosion. Praise God, sa healing. Ano na explosion sa pag-supply, sa pag-provide mga igsoon sa atong mga panginahanglanon. Kung ato lang i-activate ang atong mga pagtuo, ikaw nga naminaw karon unsa man ay nakasabok sa imong unahuna, pulihan na sa Ginoo sa kalipay. Ikaw nga naminaw karon unsa man ay kabukas sa imong kasing-kasing, kung ato lang i-activate ang atong pagtuo, hubayon sa Ginoo, ikumpir sa Ginoo. Hallelujah. Kamo na tulay sa Ginoo. Because the more you exercise your faith, the more it grows. Hello? Hello? Just like so sa ka-muscle sa tao. Praise God. Hallelujah. Brother Jericho, Aliko, please. Praise God. Anak ko na mong muscle ko. Praise God. Pagdating, harating, pulugating. Okay, kalas. Alam mo, Brother Jupri, narin kasi tutulog. Hindi ka nating tulad natin. So, ako na nag-ilustrar mga igsoon. I hope na ito ni masaktan na. Praise God! So, sige, balik mo hang hasil ko na pong yan. Yan na gawin, kita. So, ano sa'yo tanong ninyo nini nga hasil o nini nga braso? Hilig ba ni trabaho? Hilig ba ni aswat o alsa? No? Praise God. Sige. Tayo mo ko ng muscle ba dito? Praise God. Oh, tayo mo ko ng Brother Jupri nga muscle. Oh, ito. Tanawan yung hilig o aswat. Dili inform niya yung anak yung muscle inform. Padahal doon yung nanay naman yung muscle sa patapan, nagdami barbil pagkataon. Wala! Person to dili, yung nanay yung muscle, mga isintingan naman sige. Aswat. Siguro out. Praise God, hallelujah. Aswat. Iyan ibatasan ng aswat, bisag kapo ng lawas. Apan, nasa naya ng bitso na, praise God, aswat ay gusto mo dako ang muscle. Imunana ang atong mga pagtuo. If we exercise our faith, the more it grows. Una nga, ayaw
parehas. Alam mga igsoon. Kaya gamay ba dito tinikuhang gamay lang? Oh, happy po. Happy bubuto na mga igsoon ng buto. Praise God. Sa na to, usay mga igsoon, hello? Usay gusto tayo ng mga bilang ko sa Ginoo, mga dagkong butang ang bahala sa kinabuhi. Naon sa una to, pag sinabi, kundi niya iangaw, usay ka mong agi sa tasa. Sitwasyon na igsoon. Abang ayaw lang kalimut. Nga kung sa panahon mga igsoon nga ito kinabuhi lisod, sa panahon nga ito kinabuhi kinaagi na mga igsoon kisulayan, tagi-uyong ta. Nagpasabot mga igsoon, na adunay nagsunod. Na mga nagtutang para lang sa mga igsoon, na anang sa Ginoo. Sa ito magpipos mga sa pagsulay. Murag na itong kata na nakita-iring, nasigtan o iring. Praise God, hindi ako mahayo, nahimo na hinong layo. Nahimong tiger. Praise God, hallelujah. So tangki mga brother. At ang pagpagan na Ginoo, praise God, so if you activate your faith, there is an explosion mga igsoon of miracles. Healing mga igsoon. Praise God, supply itong mga needs. Praise God, hallelujah. And the more you exercise your faith, the more it grows. Hallelujah, hallelujah. So, if we expect miracles, they will happen. May tagugin mga igsoon kayo naman, naman tayo ito. Hello? So, if we want explosion of miracles and healing, we've got to start to expect healing. Hello? Healing, may tabo nga maayon ka kung huwag ka nag-expect of healing. Dili pwede nga buhinom kang tambal nga mamatay na nila. Di pwede buhinom kang tambal nga di kahuman mo sa mo. Once ka buhinom kang tambal, praise God, nagunahunag kag ayuhan. Nagunahunag kag milagro, maging gamiton sa Ginoo maong tambal. Praise God, may tawag ka, may chat ka, may text ka ni pastor, kung magpaampo ka kayo naman. Praise God, nagatuo ka nga. Pinaagis mo nga pag-ampo sa alaga sa Ginoo sa inyong pastor, ayun ka. Praise God, muna nga atong exercise na itong mga pagtuo. Dili ba ta against mga igsoon sa doktor? Against na ta sa kuwak doktor? Kanang kuwak doktor may against ta? No, kay, praise God, iaw mo na nga tututuhan ka. Na, asa napitan sakit. Praise God. At kung against ta sa doktor mga igsoon, but before ka maatong doktor, mas ayaw nga ang imuhang pastor makibausap. Amen. Hello? Kaya imong exercise ang imuhang pagtuo. Amen. Una nga ako lang niniingon mga igsoon, ayaw ng mo kanang kaikog nga mo text, mo chat, mo tawag mga igsoon nga magpaampok. Mas kaikugin ninyo kanang mahibalo yung pastor na ito na mo dito na wala ko sa pastor. Amen. Hello? Amen. Mas hindi nga naman atong exercise at atong pagtuo. Amen. Amen? Nato tayo na ginagawa sa thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So when you push that button of faith, we activate our healing. Amen. Praise God, muli nindot nga praise God, ang pag-push ng yun mo'y importante. Praise God, sama sa mga estudyante rin mga igsoon sa Bible School, pagbasin, bisag pamanggali kami, na-apil nami, nga bisag gutom na kay akong tiyan mga igsoon, praise God, dili ang kimi mga kusina, unless ka dili ito, na ay, praise God,
God, dili mga igsoon nga mo pagting. Praise God, so umupod sa itong mga praise God, pagtuo. Giginahanglan lang ang pag-push. Praise God, bro. Ang problema, tag sa estudyante dito nga, mo'y pagting, di ba? Pastor Dreamer, no, magbuhat na sa misa, kundi magpaagat na sa taas, at ano sa umat. Ay, ito no, pagdagin mo naman yung trabaho. Di ba paabot na, ano sa ang pagting, oy? Pero kung ako ay pagting mo, pag-ibig na mong kaon. Una nga, wala yung may tabong milagro kung wala yung pagtuo. Ang pagtuo mo yung ginamit mga igsoon para maitabo ang dakong milagro. Basta kayo sa atong Ginoong Yesu Cristo. Kamo na ito tayo sa Ginoong mga igsoon. Thank you, Jesus. Sometimes we find ourselves being shaking from side to side. Ay mga panahon mga igsoon nga pagka ay ugong na muratag ka ng sinina mga igsoon nga gisuod sa washing machine nga inig-o na yung mga igsoon magligo ka tuyo automatic tuyo na magpikas maliit mo ta mga igsoon yakin sa may di maligo na lipong resulta lipong labas abang atong hinugduman mga igsoon nga sa panahon nga ginatayo ka, ginakusok-kusok ka, ginasulayan ka mga igsoon, muna'y panahon nga atong gamiton ang atong pagtuon nga sa atong Ginoong Yesu Cristo. Amang hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Thank you, Jesus. So storms can be used to develop your faith or to destroy your future. Mahara. Gusto ka nga daot kay imuhang ugma imong nabuhi. Hala. Tuuwi ang imong kaugalingon. Diha imong pagsalig sa imong kwarta sa imong trabaho. Apan kung gusto ka mga igsoon nga ma-enjoy imong kinabuhi karon nga ihatag sa Ginoo, praise God, padang ang imong pagtuo. Praise God, hallelujah. So sa matter of fact, decide kung unsa may imong pilion mga igsoon. Praise God, nga diin sa diha nga naakay-an ang panahon na mura ba kitawag og construction experiencing. Hello? Praise God, because in the storm I am going to build a stronger prayer life. Kaya sa panahon nga naa ka sa mga unos o bagyo, sa panahon nga naa ka sa mga pagtayo ka, damon ang imong mga tuhod, imong pagkikore, damon ang imong mga tuhod, mga igsoon. Hallelujah! Ay, Jesus, sa pagkakata ng Ginoo mga igsoon. Yes. Praise God, hallelujah. In the storm, I am going to build a stronger prayer life. Eh, wala naman kailangan kaganan, wala naman kailangan sa pito. Kurikihan na lagi sa mga pag-ampo. In the storm, I am going to build a stronger foundation to His Word. Amen. Diha na ma, praise God, mahimong lingkod sa iyong mga pulong sa basa itong sa discourse na ron. The importance of studying the Word of God. Amen. Amen? Amen. Praise God! Hallelujah! In the storm, I am going to build a deeper faith in His Word. Praise God! Hallelujah! Pinagi sa mga bagyo, unos sa kinabuhi ng igsoon. Praise God! Diha, mas malikon pa ang atong praise God pagsalig sa pulong sa Diyos. Praise God! Hallelujah! Mas malikon pa mga igsoon ang atong praise God pagsalig sa pulong sa Diyos. Amen. Praise God, in the storm, I am going to build a more determined spirit that my attitude will glorify. Amen. Usahay, mutaas na kayo nga itong mga igsoon, hanginan na kayo itong mga
Usahay ang glory nga iya sa Ginoo rin sa ato. Muna nga, sometimes sa Ginoo magpadag, unos, pagkatay ugunta. Kaya usahay, muna matag, siking sa. Praise God, usahay murag. Praise God, ang tanaw na ito sa tuwang, kanang igsuon, mas balaan pa taniya. Mas tato patag pagtuon niya, mas likon pa taniya. Usahay, mahina na ito mga igsuon, o murag magkapanghambog na sa itong kaugalingon, o muna'y pinakakunta sa Ginoo mga igsuon, na nato patag usa, ay nabong o 1 Peter chapter 4 mga igsuon. It says, God resisted the proud, but He will give grace to the humble. Kamu na ito pagpagal ng kain ng Ginoo mga igsuon. Praise God, hallelujah. Praise God in the storm. I am going to allow the storm to draw me closer to Him and not drive me farther away from Him. Amen. Utuo ba tayo ang mga bagyo, unos, mga pagtayo, muli mga padoon ka na ito sa Ginoo? Amen. Huwag rin ba tayo usahay ang mga panalangin, muli mong palayo na ito sa Diyos? Yes. Amen? Praise God, hallelujah. In the storm, I am going to come out of this with a grateful heart. It's like a mga ito. I thank the Lord for His blessings, for His people. Kaya diin napakalayo mga igsuon sa lugar na ang yatuan last Friday. While waiting mga igsuon, praise God, sa ilahang grand opening. Ay bago nag-apply na nag-set ang sales shop mga igsuon. Nanay mga nag-unas ako dito. Praise God, unong katao nga nagkuha sa rapo bunot-bunot mga igsoon. Praise God, ang ilhang mga nabunot ang puro airpod. Praise God. Nya nagtanaw, excited kayo ang tanang nagtanaw sa iPhone nga cellphone nga free. Ang magkakuha ng rapo. Pero unsang pagkaunsa ang mga igsoon raon sa ginagtan sa Ginoo nga pagkalayo niya. Bilang ang oras na ako nakita ang mga igsoon na katempo kawag, itubag. Muna nag-add ko na yung mga igsoon. Present ka na din nagpaabot na blessing. Praise God. Nya, praise God, tanaw mga igsoon. Pag punot, praise God, pagtanaw, wow, praise God, iPhone. Praise God niya, ay, hindi para sa trelo. Sa isa na. Ang kaya niya ayaw i-post, malipayo mo siya ng post mga igsoon. Praise God. So muna nga, usahay mga igsoon, kanamang nga sa dakong paginahanglanon, praise God, ato namang tutukan ng atong Ginoo mo'y ato ang great provider. Kaya I know, bisan pa na nabutang na wala ka mga kinahanglanan ng mga igsoon, wala na ni mag-ampo. Apan was nga paburang ka sa Ginoo, was nga pagkakalingin ka sa Ginoo, was nga nagtagkas ka sa Ginoo. Magayaw na ang mga basa ka na igsoon, magayaw na tutunan ka igsoon. Yes! Kaya nagpabilin mga igsoon intak ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Yes, ayaw na kapagalan ng Ginoo. Yes, as man in the storm, I am going to come out of this with a grateful heart and a deeper appreciation of who God is and who I am in God. And if the storm leaves you at ground zero, wow, decide that I am going to place something there more glorious. Pero ba, kasi mabot ang panahon ng murag na yung kaligi matugunan. Mabot ang panahon na ganang walang-wala na yung ka mga igsoon. Nahon, halos sa imuhang, gitago-taguan nito sa imuhang kabinet.
sa pagsalig sa kapatid. Kaya ang imong Diyos mga igsoon dili mahutdan. Ina ang imong katapan, ang imong Diyos dili mahutdan. Are you agree with me? Agree ba tayo ang Diyos dili mahutdan? Dili siya mahutdan. Praise God, hallelujah, kitang sangkapan, kaya kitang provider mga igsoon, kaya kitang natagan sa tanan nato ng mga panganon. But make it sure, rest assured, na diin ang atong pagtuo na kanunay gihapon niya. Atong gayon na Ginoo mga igsoon, yes, ikinanglan nga na ang talinig at pinaya. Na ang talinig at patasan mga igsoon nga sa panahon nga makasinatik na nanak. I know, my God, praise God, ako nahibaluan ng akong Ginoo, akong nailhan ng akong Ginoo. Dili siya ka maong lupasagan, dili siya ka maong nabubina, dili siya ka maong talingon, naaman ko sa akong panginalan ng ganon. But my God is my provider, but my God is my supplier, but my God all the source of all blessings. Come on, ito, papakalawa ka na yung mga igsoon. Thank you, Jesus. Praise God, hallelujah. So when your faith is shaken, sa diha ang imong pagtuo pagkatayugon pagkasalayan, Amen. magpabiling ka kadhapon na magatuo sa Ginoo. Yes. Hello? Amen. When your faith is shaking mga igsoon, magpabiling ka bang muangkot gapon? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Magpabiling ka bang lupas sa langit at gihapon? Magpabiling ka bang unay gihapon? Yes, God. When your faith is shaking, Oh God, thank you, Jesus. Jesus. kautan na itong kinaritan. Ano ba buwati? Hallelujah. Ako na yung ginagawa mga igsoon. I'm about to close. Praise God, halaga mamarog sa mga igsoon. Thank you, Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Thank you, God. Atong hinumduman mga igsoon. Praise God, ayaw kasurpriso. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Kapag yun mga igsoon, mga simana, mga bulan, na muli mo yun eh. Kaya buhay man. Hello? Ang maupon mga igsoon sa itong pagtuo. Kung ano na tayo, pagtuo na nagpabiling niya sa atong Ginoong Kristo. Una na, ayaw kay pulong ano na'y pag-shaking. Yes. Ano na'y pagtayo mga igsoon. Ano na'y pagsulay mga igsoon. Pagtas anong pagtuo. Kay nagpasabot. Praise God nga buwi. Ang imong pagtuo. So, with your test and trials, descend to give you down, and all your friends and loved ones are nowhere to be found. Remember that we have a friend that's taking closer than a brother. Amen. And his name is Jesus. And his name is Jesus. Pusang tanong igsoon. Kung naman ka sa pagtayo, naman ka sa pagsulay, na di mo na kang itaon yun. Muna yung pukanon yun. Muna yung pukanon o tumpahon yun. Praise God. Umpisan pa man ang imong mga higala, ang imong mga hiligog na mga
And if your heart is broken, just lift up your hands and say, Lord, you're my encourager. Lord, hallelujah, you are my defender. Lord, hallelujah, you are my rock. You are my, praise God, hallelujah, encourager, you know, you're my comforter, oh God. Hallelujah. And you are my strength, Lord. You are my strength, oh God, hallelujah, hallelujah. Praise God, come on. Yes. We understand that the faith that is not tested, we have faith that cannot be trusted. Nasayon pa mga igsoon, nga kung ang pagtuo dili masulayan, muna'y pagtuo nga dili masaligan, o muhinungdan nga dili ginagdas ang atong mga pagtuo, kinatay o ang atong mga pagtuo, praise God, ulo ang atong pagtuo, kay na naman, buhi, hallelujah. Come on, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Sige, come on, atong itaas atong kamot mga igsoon. O sa may mga burdens karong na nasa itong mga signados, everything. Hallelujah, hallelujah. Come on. Sige. Ato naman, siguradoon mga igsoon na atong mga pagtuo. Praise God, nagapabilit pa matay sa nato. Come on, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Always remember, brethren, our thirst gets God's attention. Our thirst gets His attention. Sa panahon nga muhilak na ang mga anak sa Diyos, ang mga alagad sa Diyos. Sa panahon nga dihinaan na sila sa mga pagbakho, na sa mga paghilak, ano na yung mga luha nga munagay-gay sa ilang mga mata. Sulusama mga igsoon sa usa ka bata nga dihinang pakitabang sa iyang inahan, nagpakitabang sa iyang mama o sa iyang papa, ang inahan o ang amahan. Praise God, hallelujah. Mukuha sa iyang anak, mabugo sa iyang mga anak, pausap ang atong Ginoong Jesucristo. Praise God, hallelujah. Our thirst gets God's attention. Our thirst gets God's attention. Our darkness gets God's attention. Our troubles get God's attention. And our trials, our shaking gets God's attention.